pagsulay kita gigapos, daw dili na nato masabtan ang dagan sa atong kalibutan. Apan kita dili mabalaka, sa mga bagyo kita dili matumba, sa mga gubat may kapasalitan ta. Pagkadako gayud sa iyang gugma, mga walay kapareha, mga kaluyata gibungkag na, aron magtay kaniya. Sige, sige sayawe, sige, sige sayawe, ibahugyaw ang pagdaig ngadto sa atong Dios nga hari. Sige, sige ilukso, sige, sige ilukso, ibahugyaw ang pagdaig ngadto sa atong Dios nga hari. Ang kinabuhi ang gipaantos, sa pagsulay kita gigapos, daw dili na nato masabtan ang dagan sa atong kalibutan. Apan kita dili mabalaka, sa mga bagyo kita dili matumba, sa mga gubat may kapasalitan ta. Pagkadako gayud sa iyang gugma, mga walay kapareha, mga kaluyata gibungkag na, aron magtay kaniya. Sige, sige sayawe, sige, sige sayawe, ibahugyaw ang pagdaig ngadto sa atong Dios nga hari. Sige, sige ilukso, sige, sige ilukso, ibahugyaw ang pagdaig ngadto sa atong Dios nga hari. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Kanang butang may kata. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban. Welcome na usab sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan og sa atong panag-uban niining taknaa. Dili na to kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdaig, pagpasidungog sa iyang pag-atiman ug pagpahinomdom ug pagpasidaan sa matagusan nato kakinabuhi aron kita magpabilin diha sa iyang mga mensahe. Sa atong pagsugod ato ning ablihan og mga pagdaig, pagpasalamat ug gidasig ko ikaw sa paglitog og salamat Lord Jesus. Salamat. Atong pasalamatan ang Dios ug magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagkamaayos sa matagusan namo kakinabuhi ug sa imuhang pagpanalangin, pag-atiman, pagtagbo ug pagligon pagdasig. Din padayon mo kaming gibantayan ug padayon mo kaming gitambagan, gimaymayan sa mga butang nga gikinahanglan namong buhaton. Kanunay nimong gipasibaw ang imong mga pulong sa matagusan namo kasing-kasing. Aron ang matagusan namo kakinabuhi kanunay maalain sa imong mga plano. Di ng imong mga saad o Dios among maangkon o pabatunan og doon na kami paglaom
sa mga butang nga imuhang gisaad samtang kami nagpaabot sa pagbalik sa among Ginoo. Amahan, salamat Ama sa imong pagpatiman kanamo og ining adlaw. Amo na usab gigid pangayo ang imong pag-uban ug pagpanalipod, pagpanguna kanamo. Panguluhi kami labi na gyud sa matagamit namo sa mong nahuna sa among kasing-kasing nga ang tanan nga among mabuhat nining adlaw makapahimaya kanimo. Nga ang tanan nga among isulti ug among hunaon makapalipay, makapahimot kanimo. We declare blessing sa matag usa sa among karong panag-uban. In Jesus name. Amen. O amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban og welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Salamat ta sa Ginoo mga igsuon sa iyahang pagkamaayo nga kanunay tang gidasig gilig-on sa pagpadayon sa pagbuhat sa mga bulaton diin atong isabwag og iwali ang mayong mga balita. O bisan sa mga panahon nga atong ginasangyaw ang pulong sa Dios, padayon pod nga nagapamuhat og nagasangyaw ang mga kalibutan sa mensahe nga dili makapalipay sa Dios. Apan tungod kay tawag sa Ginoo nga kita magpadayon tabang sa Dios nga kita makalahutay, ato gayong ipadayon ang pagsangyaw o paghatag og panahon labi na gyud sa mga pangutana o labi na gyud sa mga mensahe nga may kalabutan diha sa buluhaton sa Ginoo. Og dunay mga mensahe mga kaigsunan nga ako karon nga pagahisgutan og pagatagaan og pagtagad. Og usab ang ato ang mensahe nga diin naghisgot sa mga tambag sa Ginoo mahitungod sa pagdumala nato ilabi na gyud sa bahandi ug sa salapi. Og maayong buntag no, maayo nga pakiguban, padayon usa ta og paghatag og panahon ilabi na gyud sa pangumusta. Maayong buntag og kumusta ang ato mga kigsunan nga mga listener sa 101.3. Medyo putol-putol ang ato ang paghatag og panahon ining mga panahon na tungod kay wala pa ko kakita og moayo sa akong laptop. Gani dunay moayo pero tuapos Mandawi, layo sad kayo. Unya padayon ta nga nagpangita og moayo hay aning atong laptop sa ato ang FM station. Og kung makakita na tag moayo hay, mas maayo nga madali ni lamang naay ni tudlo na ko nga tuwa sa Mandawi pero layo gyud kayo ang Mandawi gikan diri sa ato ang dapit. Mana nga basig naagyoy duol-duol ra diri sa Malabuyok nga makaayo pod og laptop. Og atong ipangumusta no og ato ang ideklarar ang panalangin sa ato ang buhi nga Dios nga masinatian ilabi na gyud sa ato mga pinalanggang mga listener sa 101.3 FM station nga diin sa pagkakaron temporaryo nga muputol o muhunong una ang ato ang paghatag og panahon. To ara nga gitinguha nga sa panahon nga mag-live ta nakaon ang ato ang FM station. Og ako nagtuo nga dunay pipila ka mga listener og mga followers sa atong FM station nga nagsunod sa mao gayapon nga oras ug maayong buntag no sa tanan nga nagmatinud-anon og nagpakabana sa mga buluhaton diin ang pagpadayon sa pagwali o pagsabwag sa pulong sa Dios kinahanglan magmainiton. May buntag sa ato mga kigsunan diha sa Sitio Malaygang, Sitio Tubod o sa ato ang mga kigsunan diha sa kasikbit sa Barangay Sardinia, ilabi na gyud diha sa Barangay Tolosa o diri sa uban pang mga barangay diri sa Malabuyok. Maayong buntag, maayong pakiguban, ilabi na diha sa Sitio Ampak sa mga Kinkinita family o ni Brother Julius, Brother Moses, good morning. O sa mga Dinoyo, Tamayo, De Villeras family, good morning. Ang Dios magpanalangin. O ilabi na gyud sa ato mga kigsunan diha sa Sitio Pantag o diri sa Sitio Kalugtugan, maayong buntag ug maayong pagpaminaw. Good morning sa tanang mga moripli usab sa ato nga programa. Ako nagtuo nga naa mo kadasig ug naa ninyo ang kasibot sa pagpadayon sa pag-share sa ato ang pakiguban. Maayong buntag ni Leticia Sanico Duma. Good morning Pastor Gideon, tabang tigpaminaw. God bless us all. Si Evelyn, maayong buntag ug si Vicky Marie Salarda. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Jenny Mark Tanaid. Maayo nga pagpaminaw ni Brando Mancao.
Maayo nga buntag Pastor, God is good all the time. Dalaygon ang Dios sa walay. Shout out ko sa akong pamilya sa Olango, Aloginsan, Cebu, watching from Cebu City. Dalaygon ang Dios, magpanalangin. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw ni Sister Arlene Inot. May buntag ninyo diha sis uban ni Pastor Renato Inot. Kumusta mo diha sa Cebu? O dalaygon ang Dios nga paday magpanalangin o padayon mag-aamuma, magapangulo sa matag usa ka kinabuhi. May buntag ni Sina Imnaro. Mayo nga good morning Pastor ug sa lahat na anak ni Lord. Glory to the Lord. Si Estrella Jainar Sambilon, maaybuntag og ni Rodsel Gaba Singgit, Sister King Simpron, good morning Pastor, Pastora Russell. Og dalaygon ang Dios sa tanan nga nagpatalinghog sa pulong sa Ginoo labi na sa nagsunod kanunay sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. God bless sa tanan. Maaybuntag ni Sister Susana from Thailand, Sister Mahiti Madagat, maaybuntag ninyo diha Sister Mahiti. Si Jilinia Malapad, maayong buntag Pastor ug suban sa imong pamilya ug maayo nga pagpaminaw ni Sister Susana Pablio. Good morning Pastor Gideon, Pastora Russell ug sa tanan minaw, salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo niini sayo sa kabuntagon. Kumusta mo Pastor? Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Okay ra gyud mi diri Sister Susana, malipayon og madaogon og naa ang kadasig sa pagpadayon sa buluhaton. Good morning ni Brother Gilon. Maayong buntag ni kalma lang ta, ang Dios magapanalangin. Padayon akong gidasig ang matag-usa sa pag-share sa atong programa para mas daghang masayod sa mga pulong naghisgot sa pagtipig o bahandi. Dunay mga tambag ang Biblia mahitungod sa pagtipig sa mga pulo, mahitungod sa pagtipig no sa labi na gyud sa kwarta. To masaptan ang dagan sa atong kalibutan, apan kita dili mabalaka, sa mga bagyo kita dili matumba, sa mga gubat Mayo nga buntag, mayo nga pagkiguban ni Vicky Marie sa Larda. Unya ako motiwas tanaw Pastor kay mo duty nako mo padayon lang ko inig abot sa trabaho. Okay, ampingan og ubanan ka sa Ginoo. gibungkag. Good morning ni Nars Boyan. Maayong buntag Pastor Gideon, Pastora Russell. Kumusta uban sa imong pamilya? Maayo nga buntag ni Kalma, matod pa watching sambag nakajote. Samtang nakajote di ay. Sa atong Diyos Good morning ni Emeline Ani Panay. Good morning. Thank you Lord sa karon nga adlaw gihatag nimo sa amo. Amen. so iba Ayaw nga buntag ni Ria V. Amante. Good morning ninyo diha day. Kumusta mo? Ug matod pa good morning Pastor. May God bless you always. Gikan ko sa gihulngan 29 to 30 31 basig makahapit ko diha sa Tanhay. Moangat ko gamay diha sa bukid. Naara ko'y tanahon diha sa FM. daw dili na nato Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban ni Kalma lang ta. Si Emeline Ani Panay request ko happy birthday. Oy, happy birthday kisa may nag-birthday. Kay ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban o padayon nga magaatiman sa tuig nga iyang gidugang. Happy birthday sa tanang nag-birthday. gayud sa iyang gugma, mga walay kapareha, mga kaluyata gibungkag na aron magtay kaniya. Sige sige sayawe, sige sige sayawe, ibahugyaw ang pagtayik ngadto sa atong Dios nga hari. Sige sige ilukso, sige sige ilukso, ibahugyaw ang pagtayik. So sa mga nag-birthday, happy birthday sa tanan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin no sa mga nag-birthday niining adlaw.
og akong ideklara nga ang Dios magpanalangin og padayon nga magauban og magproteksyon sa tuig nga iyang gidugang kaninyo. Happy birthday sa tanan. Happy birthday, no? Happy birthday, ang Dios magpanalangin. Today is a very special day. Maayong nga buntag sa nag-birthday. We celebrate. Today's the day that you were born. A wonderful and happy day. Maayong nga buntag ni Arlene Inot. It's a very special Maayo kayo ang kabuntagon, Pastor Gideon o Pastor Russell. Salamat sa Ginoo. Salamat yun nga nakabisita mo diri. Malipayon kayo ko nga nakakita ninyong tanan. today. Happy birthday sa tanang nag-birthday. Enjoy sa inyong adlaw. Diin mo gipay mo gusto sa Dios. Kaya kalimdi ang pagpasalamat. Ingon ang pulong si Ginoo. Pasalamati ang Dios sa matag tuig sa inyong kinabuhi. Today. Remembering those nights together. Mayo nga buntag, may pagpaminaw ni Carmen Mahilong Batigi. Pastor, may buntag. Pastor Carmen. May buntag ni Pastor Russell. Pastor, may buntag dahil sa kong asawa. Mayong buntag ni Emilyn Ani Panay. Ako, Pastor. Sige, padayon. Mayong matod pa ni Linlin Pangandian Abayon. Good morning, Pastor. Greeting in Qasim, Riyadh, Saudi Arabia. May buntag ninyo diha. Kumusta mo? Ampingan o gubanan mo sa Ginoo. Ayaw ra mo kabalaka kay matod sa Ginoo na Asya. Saad sa Ginoo nga dili ta dapat mabalaka kay mag-uban siya sa matag usa. Okay, dalaygon ang Dios magpanalangin. Hinahinay tag aginod o hinahinay tag hatag og panahon sa mga pangutana, labi na gyud sa mga mensahe nga may kalabutan sa buluhaton sa Ginoo. Kita dili mabalaka sa mga bagyo kita dili Mayo nga buntag, mayong pagiguban ni Madonna ni Cor. Good morning, Pastor. Og madaugong panahon. Sige. Ampingan kitang tanan sa Ginoo, brother. Sige. Si Nars Boyan. Gikan ni Dai Fortuna Donari, Pastor, request awit makalangit milagroso. Kaya ato ning tagaan og panahon. Sige, sige sa Yahweh. Sige, sige sa Yahweh. Ibahugyaw ang pagdaig sa atong Diyos nga are. Sige, sige ilukso. Sige, sige ilukso. Ibahugyaw ang pagdaig. Ato ang Tagalog pagtagad ang awit mga kalangit milagroso. Diri lang sa itong programa ang tulong mo kinabuhi ko. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Mait Bayod og ni Philly Impes. Mayong buntag ni Maya Inok, Nilo Mabasa. May buntag ni Pastor Carmen Mahilong Batigi. Good morning, Pastor Russell. Kumusta? Maayong buntag og sa tibok nimong pamilya. Uban sa kauban diha sa Sardinia, Kalugtugan. Salamat sa Ginoo. Happy birthday ni Angelo Liwa Litoy. Happy birthday. Si Sunny Kuling, dalaygon ang Dios, dalaygon ang Ginoo. Pastor, God bless uban sa tibok nimong pamilya. Good morning, Pastor Gideon og ni Pastor Russell. God bless sa atong tanan gikan ni Maya Inok. Si Linlin Pangandian Abayon. Amin, Pastor. Gikan ni Sister Rocha Chin. Hello, Pastor. Good morning. Ug sa tanang mga kigsona na karon diri sulod na Minaw, ug sa tanang mga viewers og more replay. Pastor, kung naapa oras pwede patugtog pauswagon nga kanta. Dagahan kaayong salamat, Pastor. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Katong pauswagon nga kanta. Akong pangitaon na kung naaba to diri Sister Ochachin kay murag na-upload na to sa YouTube. Diri sa ato ang channel ang pulong mo kinabuhi ko. Milagroso ka, O Diyos. Damhanan ka, Jesus. Ikaw ang bukong paglaon ni kinabuhi ko. Sa itong
Okay. Ang ubang mga siguro nga mga kanta, dili na ko makita si Stero Chatsin. O request og walay sama gikan ni Linlin Pangadian. Ang atong oras mga kaigsunan alas 8:51 naman. Dili siguro na ko matagaan ang uban o ang ubang mga kanta no. Kay kinahanglan po kong mohunong alas 8 kapin para mamahaw. O niya mopadayon po sa mga bulaton lagi kinahanglang himuon. So hinahinay tag-aginod mga kaigsunan sa paghatag og panahon sa mensahe sa Ginoo. Unya paday na akong gidasig yod ang matag usa sa share no sa ato nga programa. Advance happy birthday sa akong pinalangga og buotan nga bana. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Wo ay ni. I love you. Gikan ni Sister Ochachin. Siguro naminaw ron ang imong bana. Sister Ochachin, o ang Dios magapanalangin sa adlaw o tuig nga gidugang sa Ginoo sa kinabuhi sa imong bana. O ang Dios padayon nga magagamit kaninyo diha sa mga plano o mga mensahe sa Ginoo, labi na gyud diha sa lugar diin kamo gibutang. Ang Dios padayon magapanalangin og atong tagaan og pagtagad ang paghisgot sa mga pulong sa Ginoo nga naghisgot sa biblikal nga tambag panahon sa pagtipig og kwarta. Importante gyud mga kaigsunan nga ang pulong sa Dios dili nato kalimtan sa panahon nga magalihok ta og magabuhata sa tambag pod sa Biblia nga magatipig ta og kwarta. Sa milabay nga adlaw mga igsuon ato ang nakatunan og nadunggan nga ang Dios mismo nagpahinumdom og nagtudlo natong mga tao nga kinahanglan kantigo ta nga motipig og panalangin, kantigo tang motipig og kwarta. Og gani ang ato ang mabasa diha sa Panultihon kapitulo 21 ingon dinhi sa bersikulo 20 ang mga taong maalamon mahimong dato og magpuyo sa kaharuhay apan ang mga hungog mag-usik-usik lamang sa ilang salapi. Mag-usik-usik lamang sa ilang salapi. Og ang pulong sa Dios mga kaigsunan nagtanyag mahitungod sa pulong kaalam. Og ang maong kaalam makaplagan lamang nato diha sa pagkat-on og pagbasa og pagkinabuhi sa mga pulong nga naa sa Biblia. Dili nato kalimtan ang gisulti ni Apostol Pablo nga diin atong makita ang mga pamaagi kung unsaon aron mabatunan nato ang kaalam nga maoy makahatag nato og mga pamaagi aron ang katuyuan sa atong Ginoo sa iyang pag-anhi atong masinatian. Kay ang katuyuan sa atong Ginoo nga nung mianhi siya diri sa kalibutan dili aron magpabilin kang alaot kundi aron mahawas kas kalisod. Si Jesus miingon mianhi siya aron makabaton kitag kinabuhing madagayaon. Og ang pamaagi nga gibilin sa Ginoo pinaagi sa iyang mga alagad usa niini si Apostol Pablo nagsulti kun unsaon aron ang kaalam atong mabatunan kay matud pa sa atong gibasa nga ang taong naay kaalam muuswag, ang tao nga dunay kahibalo muuswag tungod kay mahimo siyang pialan sa Ginoo sa mga butang kay kapialan man siya sa mga butang. Ang pamaagi mga kaigsunan aron mabatunan ang gisaad sa atong Ginoong Hesus o katuyuan sa atong Ginoong Hesus aron ikaw makabaton og kinabuhing madagayaon, mga igsuon kinahanglan mabatunan nato kining kitawag kaalam. Og ang pamaagi aron mabatunan nato ang kaalam, mga igsuon, ang pagtuon og pagbasa og pagkinabuhi sa mga mensahe nga naa gyud sa Biblia. Si Apostol Pablo miingon ngadto kang Timoteo, nasayod ako nga sikat sa imong pagkabata nagbasa na ka sa balaang kasulatan ug mao ni ang naghatag nimong kaalam. Mahinungdan nga ikaw ug ako gidasig bisan sa mga awit sa mga kabataan nga nagsulti nga nag-ingon
Read your Bible, pray every day. And you'll grow. Muuswag ka, mutubo ka, muhamtong ka. Og ang tao nga hamtong, kapiyalan. Lamang, ang Dios padayon nag-amuma, og ulay hunong nga nagpasidaan, og nagtambag og nagmaymay, kung unsaon gayod, sa pagpadayon, nga pagtipig og kwarta, nga sa paagi, nga ang Dios mapataas, ang Dios mahimaya. So muni ato karong nga hisgutan mga kaigsunan sa atong panag-uban. Diin atong hisgutan nga ang Biblia nagtudlo kanimo kanako sa pagtipig og salapi. Og kini dili sayop sumala sa gitudlo sa Biblia. Lamang ang Biblia usab nagtudlo kung unsaon pagtipig nga sa paagi nga dili sayop, nga sa paagi mapataas ang Ginoo. Og ang Biblia mga kaigsuonan padayon nga nagpahinumdom nga dunay mga panahon nga ang salapi dili magamit. Mauna nga ato ang tagaan o pagtagad ug atong ablihan ang atong kasikasing una-una nga ang Dios makapamuhat sa matag usa nato ka kinabuhi. Nga ang atong pagtipig nagpabilin ang Dios niini. Dili nato kalimtan nga ang pagtipig gitudlo sa Biblia apan dili usab nato kalimtan nga ang Biblia padayon nga nagmaymay, nagpasidaan nga sa atong pagtipig kinahanglan ang atong kasing-kasing bantayan, ampingan aron dili malimtan ang Dios. Mga igsuon, atong gitun-an og atong nakatunan diha sa balang kasulatan nga dili ta dapat magtinapulan, dili ta dapat mag-usik-usik, dili ta dapat mga kaigsunan sayangon o sayangon ang mga adlaw panahon labi na gyud niining giatuma natong krisis. Atong nakatunan nga mas maayo ang pagtipig. Lamang ang Dios mga kaigsunan nagpahinumdom niining ato karong nga panag-uban nga kung magtipig kita dili nato kalimtan ang Dios. Og dunay mga tambag ang Biblia aron mapataas nato kanunay ang Dios, aron dili nato kalimtan ang Dios, aron ang atong kasing-kasing naa kanunay ang Dios. Diha sa libro sa Deuteronomio ato ning tagaan og pagtagad, libro sa Deuteronomio kapitulo 8 diha sa bersikulo 17 hangtod sa 18. Nag-ingon din nga ayaw kalimti ang Ginoo sumala sa gisulat diha sa bersikulo 11 nga ayaw gayod ninyo kalimti ang Ginoo nga inyong Dios ug tumana gayod ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko karon kaninyo. Pag abot sa 17 niingon nga ayaw kamo pag-ingon na angkon ko kining bandia tungod sa akong gahom ug kakugi. Hinumdumi ninyo nga ang Ginoo nga inyong Dios kay siya ang taghatag kaninyo gahom aron kamo mga dato og niining pagiha gipa matud-an niya ang kasabutan nga iyang gihimo tali kaniya og sa inyong katigulangan. So dinhi mga igsuon gihatag ang mga pamaagi kung unsaon pagtipig nga sa paagi nga dili malimtan ang Dios. Sa paagi nga dili mapataas ang atong kaugalingon, kundili ang Dios lamang mao'y mahimaya ug mapataas. Ang Dios nagpasidaan niining maong mensahe o kinialang kanatong tanan nga diin kita nakakat-on sa paggamit sa mga panalangin nga gikan sa Ginoo. Ingon dinhi sa libro sa Deuteronomio kapitulo 8 bersikulo 17 hangtod sa 18. Ayaw kamo pag-ingon nga naangkon ko kining bahandia tungod sa akong gahom o kakugi. Hinumdumi ninyo
ang Ginoo nga inyong Dios kay siya ang naghatag kaninyo gahom. Aron kamo mga dato og niining paagihagik pa matud-an niya nga ang kasabutan nga iyang gihimo tali kaniya og sa inyong katigulangan. Ya dunay pasidaan sa 19. Kung hikalimtan ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug modangop kamo sa mga Dios-Dios ug mosimba ug moalagad kaniya, kanila pasidan-an ko kamo karon nga mga puo gayod kamo. So dinhi mga igsuon sa 20 sama sa mga nasod nga laglagon sa Ginoo, samtang magsingabot kamo, laglagom usab kamo sa Ginoo nga inyong Dios, kon dili kamo magmatinumanon kaniya. So dinhi giklaro mga kaigsunan ang mga pasidaan o mga pahimangno nga ang tao nga gipanalanginan sa Ginoo kinahanglan siyang magamping. Kinahanglan dili niya kalimtan ang Dios. Aron dili niya malimtan ang Dios, kinahanglan dili niya ang kunon ang gahom o dungog. Dili niya ang kunon ang himaya o ang dungog nga muingon siya nga kining tanan akong naangkon tungod sa akong kakugihan. Dili maayo nga ato lamang kalimtan kining maong panambagon kay gipakita sa Ginoo nga ang mga tao nga iyang gipanalanginan unya mahikalimot sa trabaho sa Ginoo dunay dili maayong padulngan. Ingon diha ang mensahe, puuhon kamo, laglagon kamo. Dili maayo ang padulngan sa usa ka tawo nga mahikalimot sa atong Ginoo. So diha mga igsuon imong hinumduman nga ang tanan nga niya nato gikan sa Dios. Dili ang atong kakugihan, kusog, ang rason nga nung makalingkawas ka sa kagutom. Dili ang imong abilidad o kusog nga maoy hinungdan nga makalabang ka sa krisis nga atong atubang. Kini maong mensahe nagpasidaan kanato aron ang atong padulngan ang iyang mga saad. Aron ang atong mapadulngan mao ang iyahang mga saad. Kay kung kalimtan nato ni ang gipakita nga padulngan sa taong malimot sa mga mensahe, kalaglagan ang iyahang padulngan. So dili nato ni kalimtan. Ing na imong tapad ayaw kalimti kini maong pagpanambag sa Ginoo. Dili nato kalimtan ang mga mensahe nga ato karong madunggan sa ato karong pagpadayon sa pagsunod sa tambag sa Ginoo mahitungod sa pagtipig. Sa ako nang gikaingon ang pagtipig og sa salapi o pagtipig sa panalangin usa ka maayong tambag nga atong nakaplagan sa Biblia. Masuko og masubo og maguol ang Dios. Kumbaga, masuko gyud ang Dios kon ang mga panalangin na animo imong usik-usikan. Imong iwaldas. Kay ang mga tao nga dili malamon mauray muwaldas ug matud pa mauray mag-usik-usik ang mga taong mga buang-buang. Matud pa sa atong gibasa sa balaang kasulatan. Ang Dios mga kaisunan nga atong gilagaran nagpahinumdom og napasidaan kanato sa panahon nga kita magkapadayon sa pagtipig sumala sa atong nakatunan. Lamang hinumduman nato kung kinsa ang naghatag ni ining tanan. Kung kinsay naghatag og usog, kinsa ang naghatag og abilidad, kinsay naghatag sa kaalam, walay lain ang Dios nga mao atong gilagaran. Mao hinungdan dili nato siya kalimtan. Dili nato ang kunon ang tungog himaya sa panahon nga kita makalabang ni ining krisis nga ato karong atubang. Ang mensahe sa Dios nagtudlo kanako kanimo ug kanatong tanan nga kung magtipig ka ayaw himua nga ang imong tinipigan maoy imong saligan. Timan ini siya. Kung magtipig ka kay gitudluan man ta sa pagtipig sumala sa ato ang
ato ang nakatunan diha sa Panultihon Kapitulo 6 sa kinabuhi sa mga hulmigas. Og mauni gitudlo sa Ginoo sa panahon nga kita magpadayon nga miatubang niining maong krisis. O sa malabot pang mga panahon. Lamang dunay mga pulong nga dili gyud nato malimtan. Ang mga pulong nga ato karong madunggan nga kung magtipig ka, ayaw gayud tuguti nga mosalig ka or imong saligan ang imong tinipigan. Kay ingon ang panultihon, atong ablihan ang panultihon mga kaigsunan, diha sa Kapitulo 11, versikulo 10, ako sang tanawon, na banis 16 o 20 kapin. Diri sa 27, 28, kung maayo ang imong tuyo, tahuron ka. Apan kung mangita kag samok, kini imuhang maaguman. Anas 28, mulambo ang matarong sama sa lunhaw nga dahon. Apan ang nagsalig sa ilang bahandi, malarag sama sa mga dahon sa tingtugnaw. So dinhi giklaro mga kaigsunan nga yes, gitudloan ta sa pagtipig, gitudloan ta sa pagdumala sa mga butang. Og matud pa sa gipakita sa Ginoo diha sa Biblia, muuswag ka, mulampos ka. Kanang matud pa sa ato pagyong gibasa, madato ka. Pero ayaw gayud tuguti nga ang imong kadato, ang imong pagkaanaa, ang imuhang mga tinipigan, ayaw tuguti nga maunay imong saligan. Ang imong sibing dili dapat mahimong imong security. Ibutang na sa imong kasing-kasing. Kanang imong salapi, kanang atong salapi, tinipigan, dili nato tugutan nga maunay atong himuong security. Walay lain nga makasecure sa ato ang kinabuhi, ang Dios lamang. Walay laing makahatag natong kaluwasan, ang Dios lamang. Magtipig ka, magtipig ko, magtipig ta, pero dili nato kalimtan ang naghatag ni ining tanan. Wala tay laing pasidunggan, wala tay lain nga mapataas, ang Dios lamang. Dili nato tugutan nga ang tanan nga niya nato maunay atong saligan. Dili nato tugutan nga ang atong kasing-kasing masaag. Usa kini ka mensahe nga magpahinumdom, magpasidaan kanato. Aron kita dili malayo sa iya mga saad. Diha sa Panultihon Kapitulo 3, Panultihon Kapitulo 3, versikulo 9, hangtod sa 10, ingon dinhi, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. So kung naay mga panahon nga mas muuswag ka, mas mulambo ka, ayaw kalimti gayod ang Dios. Dapat ang pagpasidungog, ang pagdaig, ang pagpasalamat, kanunay natong himuon, kanunay natong paningkamutan, nga kini, maoy masintro sa ato ang pagpuyo sa kalibutan. Aron sa ingon, ang mga panalangin, ang iyang mga saad, kanunay o kanunay o kanunay, buti pasabot, magpadayon natong masinatian. Ang kwarta nga atong gitigom, ang salapi nga atong gitipigan, dili nato kalimtan, nga kana, dili makatabang nato, gawas lamang sa Dios. Ang Dios lamang maoy bugtong makaluwas, angay saligan, angay pasidunggan, angay ipataas. Sa panahon nga muuswag ka, mulampos ka, makalabang ka,
Ayaw kalimti ang pagpasidungog. Ayaw kalimti ang pagpataas sa ngalan sa Dios. Pasalamati ang Dios. Pasidunggi ang Dios. Diha sa paghalad sa labing maayo nga abot. Ayaw gayud ipadaplin o himuang reject ang paghalad. Ang pinakamaayo. Mao bitaw na ang pag-cut-on og savings una sa tanan dapat dili ka magkumpiyansa. Ang pag-cut-on og savings ang gipakita sa Biblia dili sayop. Maayo lamang dapat lamang magpadayon ta sa pagmabinantayon sa atong kasing-kasing. Kaya ang gipakita sa Biblia mo uswag man gyud ka. Ang gipakita sa atong Ginoo makabaton kag kinabuhing madagayaon. Maharuhay ang imong pagpuyo. Sumala sa atong gibasa, madato ka. Sa panahon nga madato ka, muuswag ka, mulambo ka, ayaw kalimti ang paghalad ngadto sa Ginoo. Ayaw kalimti ang pagpasidungog. Ang Dios lamang mao'y mapataas. Ang Dios lamang mao'y mapasidunggan. Ang tambag sa Biblia nga gikan sa Dios, kinahanglan nga sa panahon nga kita magpadayon diha sa panalangin sa Dios, kinahanglan dili nato sa kalimtan ug dili nato tugutan nga moingon kita na angkon ako ni tungod sa ako ang kakugihan, tungod sa ako ang kaalam. Hinuon dili nato ni kalimtan nga kining tanan na angkon og nabatunan nato tungod sa pamaagi sa Dios, tungod sa tabang sa Dios, tungod sa pagkamaayo sa Ginoo. Mahinungdan ako, ikaw, kitang tanan magpadayon sa paghalad ngadto sa Ginoo, magpadayon sa paghatag og dungog, pagpasalamat, paghimaya sa pagkamaayo sa Ginoo. Kaysa pagbuhat nato niini, kanunay natong natuman ang tambag ni Ginoong Hesus. Ipadayon ang pagtigom og bahandi sa langit. Kana bitaw magtigom ta, magtipig ta, niya sa panahon niabot na ang kadagaya, niabot na pod ang mga panalangin, o niya katong mga panalangin nga imong gitipigan, ihalad to sa Dios. Damor ka nga i-bless pag-ayo sa Ginoo. Dili na ko kalimtan mga kaigsunan sa panahon nga gipialan ko sa Ginoo og kwarta. Unya dunay mga panahon nga sulayan ka. Dunay mga panahon nga moingon nga kini mo'y palita, kini mo'y hulugi, kini mo'y buhata. Pero doon na minsahi ang Dios nga sa among kasing-kasing moingon nga kani mo'y tukuri. Kinahanglan magtukod kag simbahan. Kinahanglan mao ni imong gastuhon diha sa imong simbahan. Sa panahon nga pilion nimo ang mga buhat nga makapahimaya sa Dios, ang mga buhat nga makapasidungog sa Ginoo, ang gipakita sa Biblia, si Jesus bingon, damor kaniyang iblas. Kung kapilan ka sa mga butang nga naa nimo karon, damor kaniyang pialan sa mga dagkong butang. Mao na nga giandam ko sa padayon natong pagkat-on o pagbuhat sa gitudlo sa Ginoo niining atong atubang nga krisis
mao ang pag-savings apan dili nato tugutan nga atong kasing-kasing malayo sa Dios. Kinahanglan magpabilin ang atong kasing-kasing mga kaigsuonan nga mohatod og mga pagdaig, pagpasidungog, pagpasalamat sa atong buhing Dios, mga kaigsuonan. Dili nato saligan, dili nato tugutan nga ang atong kasing-kasing musalig sa mga butang nga atong gitipigan. Dili nato tugutan nga atong kasing-kasing musalig sa bahandi, musalig sa kwarta, musalig sa mga butang. Hinuon ang atong kasing-kasing magpabilin nga musalig sa Ginoo. Nganong kinahanglan man nga dili nato tugutan nga ang atong kasing-kasing musalig sa kwarta o sa mga butang nga atong gitipigan. Kay ang Dios nagpasidaan diha sa libro sa Ezekiel. Ablihan nato diha sa libro sa Ezekiel kapitulo 7. Ingon dinhi mga kaigsuonan sa bersikulo 19. Ingon dinhi, ipanglabay na lamang nila ang ilang mga plata o bulawan ngadto sa kadalanan, daw butang nga mahugaw ug dili kini makaluwas kanila. Sa adlaw sa kasuko sa Ginoo, dili kini makabusog kanila. Mao kini ang nagdala kanila ngadto sa pagpakasala. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga kung kitang mga katawan sa Dios sama sa mga Israelita, tungod sa salapi, tungod sa bahandi, nagpadayon sila hinuon sa pagpakasala. Nalayo hinuon sila sa tawag sa Dios o sa plano sa Dios. Malaglag sila uban sa tanan nga na kanila. Diha giklaro nga moabot ang panahon nga ang salapi, kwarta, mga butang dili na magamit. Mao nang dili na tutugutan nga atong kasing-kasing mag-agad musalig sa mga butang nga mahanaw lang, sama ng salapi, sama ng mga bahandi, mga kabtangan. Ayaw tuguti ug dili na tutugutan nga sa padayon natong paghulat sa saad sa Ginoo nga siya mobalik. Dili na tutugutan nga atong kasing-kasing musalig, magsalig sa atong mga gitipigan, sa mga butang nga naa nato, sa mga butang nga animo, sa lapi o uban pa. Kini mao nga tambag alang lamang sa mga tao nga nakakaton sa pagtipig. Sumala sa gitudlo sa Biblia nga ikaw ug ako mas makakaton ta, mas maayo nga makakaton ta sa kinaiya sa hulmigas. Yes, doon na tayo tinipigan. Doon na kay tinipigan dapat. Ayaw iwaldas ang salapi. Ayaw iwaldas ang mga butangan na nimo. Sa panahon nga doon na kay tinipigan, ayaw gayud tuguti nga ang imong kasing-kasing magsalig sa bahandi o magsalig sa imong tinipigan. Hinuon, sa panahon nga makalabang ka niini, ibalik, ihalad, ihatag ang tanang dungog, mga pagdaig ngadto sa Ginoo. Ang Dios nagtambag, ihalad ang tanan sa Ginoo. Ang mga pagdaig, dungog, himaya, sa Dios lamang. Mahinungdan nga sa panahon nga makalabang ka sa kalisod, makalabang ta sa krisis mga kaigsuonan, daghan nga mga buluhaton, daghang mga simbahan nga matukod, daghan nga mga FM station nga mamulda, tungod kay nagpagamit kas Ginoo. Muna moingon ko sa imong kinabuhi, mukhang congratulate ko sa imong pag-alagad sa Ginoo. Kay ako nagtuo nga kini mahitabo gayud sa imong kinabuhi. Kay nasayod ko nga sa imong pakiguban sa atong programa, dili kini kawangon sa Dios.
ang imong nakatunan sa pagtipig, ang imong nakatunan sa kinabuhi sa hulmigas, kining tanan, ubanan, kuyugan, ug ang Dios kanunay magtabang kanimo. Ug sa ato karong nga panag-uban, kita gimaymayan, gitambagan, giamuma ta sa Dios sa iyang mga mensahe aron ang atong kasing-kasing dili malimbungan sa salapi. Aron ang atong kasing-kasing dili malimbungan sa mga bahandi o sa mga kabtangan diin gisalig sa Ginoo. Gitugyan sa Ginoo samtang kita naghulat sa iyang pagbalik. Si Apostol Pablo doon ay sulat kadto kang Timoteo. Diha sa unang Timoteo kapitulo, dihas kapitulo 6, nya basa ta dihas bersikulo 17. Pahimangnu'i ang mga dato nga dili sila magmahimahitason ug dili sila magsalig sa bahandi kundi sa Dios. Ikaw ug ako nga nakakat-on sa gitudlo sa Biblia nga magtipig ug dili mag-usik-usik. Nakakat-on sa paggamit sa mga bahandi nga gi-entrust, gisalig sa Ginoo. Ang gipakita sa Biblia, muuswag ka, mudato ka. Muna mo yung congratulations, gisaligan ka sa Ginoo. Lamang sa panahon nga ikaw madato, sa panahon nga ikaw maharuhay, sa panahon nga ikaw muuswag, ayaw gayud kalimti ang pinakaimportanteng mensahe nga kini pasidaan o pahimangno nimo nga gipanalanginan sa Ginoo. Ingon dinhi pahimangnu'i ang mga dato nga dili sila magmahitason og dili magsalig sa bahandi kundi sa Dios. Kay ang bahandi dili makahatag og kasiguruhan apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sultihi sila sa pagbuhat og maayo o sa pagpadato diha sa mga maayong binuhatan, sa pagkamahinatagon og sa pagtabang sa uban. Niining paagiha makatigom sila bahandi. Makatigom sila og bahandi nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umabot og maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. So dining giklaro mga kaigsunan ang mga pamaagi kuno saon aron tinuod kita dunay bahandi sa langit. Kinahanglan kang kantigong motipig. Tapos kung naana kay tinipigan, ayaw ang kuna ang dungog, ayaw ang kuna ang himaya, ayaw ang kuna ang mga pagdaig, ihalad sa Ginoo. Paghimog mga halad, sa diha nga duna kay tinipigan, ipadayon ang paghalad sa Ginoo. Kay damor ni muning ipadayon ang paghalad sa Ginoo. Ang saad sa Dios diha sa malakyas, ang tanan nimong savings protektado sa iyang gahom. Ug miingon siya, dili na ako tugutan nga adunay mga dangan nga mulaglag sa inyong mga tanom. Ang tanom nga gihisgutan wala nay lain, ang inyong savings. Ang inyong gi-invest. Damor kang mo invest, damor kang mo savings. Ayaw kalimti, dapat damor kang muhalad sa Dios. Damor ka nga magpasidungog sa Dios. Og ang ipakita sa Biblia, kung damor kang muhimaya, magpataas, magpasidungog sa Dios, muhalad sa Dios, damor ka niyang iblas. Muna mo yung kong congratulations kung kini mo imong kitutukan sa imong pagtuo nandun na kay Dios. Congratulations kung kini mo imong giampingan sa imong pagtuo nga doon na kay gialagaran nga Dios. Damor kang pauswagon, damor kang padatuon, ug ayaw kalimti ang tambag. Damor kang magbuhat ug mga maayong buhat sa pagkamahinatagon, sa pagtabang sa uban. Muna mo ingon ko, sa imong pagkakristohanon, daghan ganing mga tigumanan ang namulda, daghan ganing mga simbahan ang natukod, maunay tinuod nga ebidensya nga doon na kay bahandi sa langit. Pero kung sa imong pagkakristohanon, wala kay nahimo, wala kay nabuhat, labi na sa mga buluhaton, sa Dios, diha sa mga kasimbahanan,
Daghan ang mga panalangin nga giintra sa Dios sa imong kinabuhi apan wala kay nabuhat. Unsaon nimo pagkasiguro nga doon kay bahandi nga gitigom sa langit? Gipadato ka, gipauswag ka. Mauhinungdan ang Dios. Naghatag og mensahe nga nagpakita nga giampingan ka. Giampingan ko. Giampingan tang tanan. Og atong pasalamatan ang Dios. Nga sa tanan nga atong nakatunan diri sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, dili mapakyas ang atong pag-alagad. Timan ini, gitudluan ta sa Ginoo sa pagtibig, savings. Og gitudluan ta nga dili natutugutan nga ang dungog mga pagdaig atong angkunon, kundili atong ihalad ngadto sa Dios. Ipadayon nato ang paghalad, ang pagpasidungog, ang pagpasalamat ngadto sa Dios lamang. Kay ang salapi mga kwarta bahandi nga atong naangkon dili ni makasecure sa atong kinabuhi. Ang Dios lamang maoy maka hatag og kasiguruhan ngadto sa dapit nga diin kita gisaaran. Damor na tong ipadayon ang pagpasidungog, ang paghalad sa pagkamaayo sa Dios. Unya ang ipakita diha, damor kang pauswagon. Dili mahutdan kag pagkaon. Dili ka mahutdan og kadasig sa pagpangalagad. Ang gipakita o gitudlo sa Dios nga mensahe nga nagingon, paghimog halad, ihalad ang pinakamaayong bahin sa abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra kanunay ang imong bino. Ang bino nga gisgutan diha, ang imong kadasig sa pagpangalagad, ang kainit sa pagpadayon sa paghatag og dungog sa Dios. Dili ka maluya. Ug sa panahon nga mopadayon ka sa pagbuhat niini, damor kang padatuon, damor kang pauswagon. Ang dagway nga gipakita or ang gipakita nga dagway sa tinuod nga dato, kana bitaw gipakita sa Biblia kung kinsa ang tinuod nga dato, katong kiuntinto na. Ako maingon, katuni ang pagkakuntinto. Kay kung katuna nimo ang pagkakuntinto, mga butang dili nimo gokdon. Ikaw mo'y gokdon sa mga butang. Wala magpasabot nga magtinapulan ka. Trabaho, ipataas ang Ginoo. Ing na imong tapad, trabaho, ipataas lamang ang Ginoo. Pwede ba nimo nang ingnon ang imuhang kaila? Brad, sis, trabaho, ipataas ang Ginoo. Damor kang iblas. Damor kang padatuon. Ug sa dihang madato ka, sa dihang muuswag ka. Speaking about kadato, mga kaigsonan, dili na sa gidaganon sa kwarta. Dili sa gidaganon kung unsay naa, kundili ang kadasig sa imong kasing-kasing nga nagpabilin kas Ginoo. Ang tinuod nga pagkakontinto. Ang tinuod kadato, kontinto sa tanan nga naa kaniya. Ug maunay atong tutukan, paningkamutan, nga maunay pagbati, nga mingtago og nagpabilin sa atong dughan. Aron makapasalamat ta, magpadayon ta, nga malipayon, nga maghalad sa Dios. Nya ingon dayon diha sa atong gibasa. Sa panahon nga ikaw gipanalanginan, gipialan, ingon dinhi, sultihi sila sa pagbuhat og maayo, og pagpadato diha sa mga maayong binuhatan, sa pagkamahinatagon og sa pagtabang sa uban. Og niining paagiha, makatigom sila og bahandi. Aligon. Moingon ko, ang giingon ni Hesus, pagdigom og bahandi dito sa langit, diha mahitabo
kung magpadayon ka sa paghalad, sa paghatag og dungog, sa paghatag og paghalad sa Ginoo, diha sa pagpadayon sa pagbuhat og maayo, sa pagtabang sa imong isig ka magtotoo, labi na gyud sa mga alagad sa Ginoo. Muna niingon diha sa Hebreo kapitulo 13 versikulo 16 nga kini gipabutang gyud sa Ginoo sa among kasing-kasing, labi na gyud sa mga kapastoran. Labi na gyud nimo nga gisaligan o gipialan sa Ginoo panalangin. Ingon diha, ayaw kalimti ang pagbuhat og maayo og pagtinabangay kamo, kay mao ni ang tinuod nga halad nga makapahimuot sa Dios. Og damor gani ang Dios mahimuot, damor gani ang Dios mahimaya, damor kani ang iblas. Dili na ka mabalaka, dili na ka mahadlok. Kung unsay naa og unsay wa, importante si Kristo, hari sa tanang panahon sa imong kinabuhi. Mao ni mga pulong nga gikinahanglan nga atong paningkamutan nga magpabilin sa tong kasing-kasing. Ayaw kalimti, ikaw ug ako gitudluan sa pag-savings. Buhatan na. Sa panahon nga duna kay savings, ipadayon ang paghalad ug pagdaig, pagpasalamat, dungog, alang lamang sa Dios. Ayaw ang kuna ang dungog, ayaw ang kuna ang himaya. Damor kaniyang padatuon, sumala sa gipakita sa Biblia, kung damor na to nga ihalad ang mga maayong butang ngadto sa Ginoo, puno kanunay ang atong kamalig, puno kanunay atong panudlanan, og mag-awas kanunay atong bino, ang atong kadasig sa pag-alagad. Nya damorta niyang pauswagon, damorta niyang padatuon, para damorta nga makatabang o makapanghatag sa buluhaton nga alang lamang kaniya. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin ka natong tanan, magampo ta. Amahan namong nga Dios nga makagagahom, salamat sa imong mga pulong, sa imong mga mensahe nga nagmaymay, nagtambag, nagpasidaan, di nagpasangkap sa amo ang kinabuhi, sa among pag-alagad kanimo sa tanang sitwasyon nga among nasinatian. Gikan sa kawaladon, sa tanang sitwasyon, ngadto na sa pagkaanaa, og damor mo kami nga gitagaan og paglaom diha sa kasiguruhan sa imong mga mensahe. Salamat sa imuhang mga pagtulunan nga amo karong nakatunan. Salamat Ginoo sa imuhang pagtambag ug paghatag og kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad namo kanimo. Salamat o Dios nga kami imong gilig-on og gidasig sa pagpadayon sa paghalad ug paghatag og dungog kanimo lamang, kay ang among kinabuhi gikan kanimo, ug ang tanan nga naa niini gikan kanimo, ug kining tanan alang lamang kanimo. Wala mi mahimo kun wala ka. Busa among isalig diha kanimo mong kinabuhi ang tanan nga niya kanamo. Tudloi kami sa paggamit niini, sa paagi nga ikaw among maalagaran. Salamat sa imuhang mga pulong mga mensahe nga amo karong nadunggan. Among ihalad ang among kinabuhi, diha kanimo lamang ang tanang mga pagdaig, pagpasalamat, dungog himaya, alang lamang kanimo, sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios, kininyo igsuon, manamilit na usab sa atong nga programa. Uban sa pag-ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og good morning sa tanan. Pagday, mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalad mga pagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, ito yan ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
sa among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon